everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Unsa man kanang batasan mo? Kangilad ba, ana? Di mo kukugunahan ni Nini pa? Ay, diary! Ay! Ayaw nagkika pa. Aray, ha? Nga nung imo mag-iapak ang akong kamot, ha? Sorry. Gawas din sa kwarto sa akong amahan! Buli isilina Shen! Ha? Panuway ni Bayana, papa! Buhira akong buhok, Shane! Shane! Gawan! Aray! Ayaw pa mong Nilog kang Bayana! Aray! Gusto ni mo titalo ng akong amahan! Shen! Buli isilina! Naglago to ini Bayana, Aray! papa! Sino sa basta na? Ma'am Shen! Ma'am! Buhay na buhok dili na, ma'am! Buhay na! Lando! Aray! Aray! Nagbagang akong tudlo! Lando! Aray! Ano yung malang kitabangan si Shane? Mama! Pagkawasan ang anak mo, Julia! Pagkawasan! Sir Alejandro! Ay, nakikapang ako, papa! Dali! Ayaw na nakipamugno! Aray! Aray! Guluya sa gawas ka ng may batasan kong anak, Lado! Dali, ma'am! Dali! Buhay ang ako anak Lando, ha? Ha? Buhay! Kining animal nga hilina ang paggawasa! Nagdala ni Gobote ni Baya! Ikaw ang gawas, Julia! Oh, Alejandro? O sago ka ng... Gikan karon, si Helena nang motiman ako. Siya ang mupakaon ako. Ayaw ko kuha isa akong katungod. Isip imong asawa, ha? Alejandro! Ano? May atiman ka na ako gabi eh. Gisangpita ka. Pilwa ka sa imong kwarto. Diin ka! Ha? Ako, hindi Huwag ka lang... matuog din sa bahay, Julia. Diin ka matuog! Kuhan, dito ko nakatuog sa ilang ami. Nanawag ko ni Ami. Huwag ka sa ilaha! Let's ito, babayhana! Baka kon siya! Gawas! Gawas na, Julia! Alejandro, asawa ko nimo. Unyay mo lang ko pagawason. Gawas! Ma'am, gawas na lang! Gawas na lang! Manuway kang babayhana ka. Ikaw yung nagdago buti ni Baya. Kamong duha! Kamusin ang nagdagubot! Panggawas mo! Buhay ko, Lando! Ikiyata ka, Grapron! Aray! Nga nung kitukbod ba ko nimo? Ay kay ikiha man ka nimo siya, Grape. Bisag gigunitan na kasbokton. Rape di ay na, day! Hoy! Wa kay batasang tiguanga ka, animal ka! Oy, ba ining bayhana ay. Wa uloy mo mga matay, no? Agoy, ginoo ko. Kandidata man ka sa swimming in fire, anak, day. Hilamay tiguang! O ikaw sa Blando. Nga nung ato magit ka mula Manila na, ha? Ako imong agawon. Anak ka sa akong agawon. Pero dili ikaw ang nagsuldo nako. Si Helena gyud ang akong labanan kitarong siyag utok. O gasabli pagto ni mo sa kong utok, ha? Nabinugok ko. Hala ka, Ma'am Shane. Nanagpa ka. Unsa man, papuno ka, Lando. Sige mo ng mata ni mo diha. Sa banabatasan ni mo, Ma'am Shen. Nindot naman kikang iukbo ko eh. Sige. Suwayi kong ugbo kay ikihata ka rape. O ara, sige patain ni ma'am. Bisyo pa more. Hilom din tiguanga ka, ha? Gamay na lagyud ka, ma'am. Buset! Hala, ni ay napuno. Unsay na puno manang? Unsa? Ay, wa man God. Aligre kay ta karong buntagan, no? Hay! Napuno sa kasaba. Bibo, pasta ng bibo. Pabuto na lang yun ang kuwang, mura na tagpasko. Otro kang tiguanga ka. Ikay misumbong ni Alejandro nga wa ko matog din eh. Unsa no? Hala, nangutana ramang siya, ma'am. Misulti yung taka nga natuog ko. Ay di mangbog ko mamakak, ma'am, sa tao nga tarong og utok, ma'am. Iugbok na ganang tiguanga, ma? Sige, saway. Lando! Mga ubos na tuod min ninyo.
Mga katabang lami para ninyo. Pero wa mo'y katungod ka mo pasakit na mo. Kay wa na'y labot sa inyong gisuldo na mo. Hala sige, suwaye mig ugbok. Kay ikiha mo na mo og rape. Unsa? Mga panuway! Ha? Sige, patainin! Mga wagyod mo yung mga batasan! Way mga respeto! Ma'am, ang respeto di mabayran. Imo ning trabahuan. Kung wa kay batasan, ayaw pagpaabot nga magkadawat kang respeto. Respect, begets respect. Maning listo, ha? Mamatay ko ninyo! Mga hilason! Sunod nas imong mama, oy! Isawilik ng kagaw sa inyong utoks gawas, oy! Bantay lang mo na ako! Bantay lang mo na ako! Ala, bata pa kay kas kinit-kitay, day! Ay mikis mo lang mga katabang, day! Kay tingalig magkakaon mo og itis ok-ok, tuhe! Osto na nang. Ay, sagde lang gud ko gud. Tuan na bitaw to sila. Tuhe! Nagubot na hinuuntag sa'yo din eh. Wa kaysa. Sir, maghikay na ko si mong pamahaw. Helena, pag-amping ni Julia. Ha? Nga naman, sir. Basta, pag-amping lang ni Julia. Oo, sir. Mga panuhay! Mga matay pa unta mong tanan! Ipaglapay magunan ni mong mga kaang sa buwa. Wa na nilami! Wa na nilami! Sige! Ato ning kubon ang card ni Lando. Pwisit ka, Helena, ka! Mangingilog kag papa! Shane! Unsa man di gibuhat ni Helena sa sud? Magkalagot kayo, mama. Kiyapag ang akong kamot sa panuway. Si Helena ang mihapak sa imong kamot? Oo! Ano man sab? Oh, ako man ang tungkuhan ng diary nga nasa kilid ni Papa. Kihapak man hinon ang akong kamot. Dili ko nun ni pwedeng hikapon. Diary? Diary. Na may suwat sa ibabaw, diary. May diary si Alejandro? Murag dili man to kang Papa, pero murag... Murag unsa, Shane? Gusto, nakahinumtom na ko. Ang cover. Maugit ang cover. Unsa man ang cover? Murag mauman to ang kanunay nga basa-basahon ni Helena dinhi sa bay. Unsa? Unya nga nung tuwa man ni Papa nimo, ha? Ampot lang. Kinahal makuha na to ang maong diary, Shane. Kawhata ang maong diary. Okay na kining lugar, sir? Oh, okay na ko din eh. Ganahan sa kang mupundo din is bayis mga katabang, sir. Labi na din sa kwarto ni Celes. Pero may ko siyang maabdan nga maglingkod din sa may bintana din siyang kwarto. Kunwa na siya buhaton. So, mag-anhian giday ka din sa una. Oh, nahibaw ko. Nga na kung sa ang akong gibuhat. Pero, dili gina ko kapugngan ang akong kagalingon nga magpangita ko ni Celes. Mao ba? Ano guna, no? Nga dili ka mo ang nagkadayon. Sa nako ang tanan. Sige. Biyailan ko din Anhi ko din magbasa sa diary. Wa man din ako mada ang diary ni Celes. Basin to aran ni sa imong higdaanan. Oo, tuag yun. Sa ilawom sa kong unlan, palihog o kuha. Sige, Shane, pagdali. O kaya ang higdaanan ni Papa nimo. Kaya ako'y magbantay din is may putahan. Pagdali. Oo, mama. Sa ilawom sa unlan, o kaya? Oo. Bikaw! Darang
diary mo, ma. Sige, ana. Pagdali. Niya na diary mo. Sige, ambe. Manibat na ta. Pabasahon niya ko, anak, ma, ha? Oh, tako, Jen. Tako. May sud si Helena. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.